karong buntaga naatay mga rice distribution sa Albor, sa Corelia ug sa lain pang mga barangay ug mga lungsod. Mao nga ang importante, nagpakita ra ko ninyong tanan para magpasalamat sa inyong kanunay na pagsuporta sa mga pulisiya sa atong kagabhanang probinsyal. Karong naatay giatubang na dakong hulga ang kining COVID-19. Way makapanalipod, way makaluwas sa kining COVID kung dili kita ra. Mao nga ang hangyo na ako ninyong tanan, kung pwede kinahanglan suportahan nato ang atong mga pulisiya o kita na ang modisiplina sa kaugalingon. Nakahadlok ang community transmission tungod kay ang community transmission wa na to kahibaw kung kinsa ang nakatakod sa tao. Ang kining hinabang, idungan nato ang pag-distribute ng contact tracing card. Tagaan ka mo ng contact tracing card. Hawiri og maayo ang contact tracing card tungod kay sa mga umaabot ka mga adlaw, pag musod ka sa mga establishmento, kinahanglan ang contact tracing card tungod kay basahon sa mga security guard, musod sa mga smartphone, musod sa atong mga computer. Para kung simba ko naay matakdan, kahibaw nato kung kinsa ang pangitaon. So ayaw kalimti palihog na i-appeal kanunay ang inyong gobernador, ang vice governor ninyo si Rene Relampagos, ang congressman ninyo si Edgar Chato, i-appeal si Mayor Pud, ang atong mga vice mayor, leader natong tanan sa Bohol. Nang hinahanglan mi sa inyong mga pag-ampo karon sa karong mga panahona, samtang atong giatubang ang kining problema. So magpasalamat ko ninyong tanan. Daghang salamat ninyong tanan.